Boss, kita na kog tao nga muhagbas si mong luna. Ah, kinsa man na? Sa, sugod ako. Bibasig natulog to diha. Mangingi sa ko. Asa naman ni si Jamie nga gipapangitag tao ron malihok daning hagbason dire. Kaya oy. Brab, Hoy, willing magkakamuhagbas. ay, magbas lagi ko. Wala pa kakitrabaho karon. Wala yun. Ah, sige. Ikaw kong i-recommend sa akong amo. May problema na. Hagbason rin wala na ako ba? Ah, sige. Mga 1.5 hectares na ang hagbason. Ay sus, kumingkira na ako na. Bantay bitaw ka, ay kung pakulawis akong amo. Sure na. Basta ako, automatic. Tara, yato natin ka para makasugod na ka. Tara. Boss! Boss, kita na kog tao nga muhagbas si mong luna. Ah, kinsa man na? Si Bravo ni. 5 minutes pa lang, muhuman ni isa ka hektarya. Tinuod na, boss. Sa, sugod ako. Boss, ang minute, yatod na. Ay naunsa man ka wala pa agi unya na. Musinyes ra ko. Sige boss, mag-init sa ko. Nge. Nya, kaya nimo ni akong banere hagbasan? Naay laya, naay lahing, naay buhi, naay himsog. Ay sus, wa pa ko sulan direct trabaho dire. Kinilagaraw na ko ay kay ni. Oh, di ba boss? Kita nimo? Agresibo na kayo pag isugod na. Good ka bata. Munay ganahan ako nimo Jimmy. Basta suguon ti ka. Way palpak. Basta boss, taligan ko nimo. Di ba Brab? Sugod ako, boss. Hagbason na gyud ko. Ah sige. I-guide sa da Jimmy. Kana dia sa magsugod o kanang bagnutan diha. Ah, sige boss. Akong yatod dire. Brab, ali Brab. Kasi hagbason diha. Brab, dire ka magsugod. Pasang ko dito sa lindero. Automatic, basta ako. Ah, puyo eh. Hanga kayo. Mao dyan biliban akong Bravo ba? Kusukin mo hagbas. Brab, biyaan sa teka. Mo report sa kulig to ha. Sige, nagbalik na mo umanan eh. Asa na itong akong sako? Wa na tao. Karon, mutulog yun ko ron. Kaya wa na tao. Hoy, tuwara. Wow na ko. Tilis, pinanak ni habol. Oh. Musta dito? Ay, pesting. Kusugang mo hagbas boss. Dito ka magbayad. Good. Si Mama tayo to ron. Human na to. Dako nakatug agi ba? Ay, peti na nakuha boss. Dito basta-basta kuya yung kayo. Sige kay mulakaw ko nga magsweldo na lang ko daan kay mulakaw ko ron. Sundo ka ron? Sweldoan na lang nako daan. Matay, human na to ron. Ha? Human na to. Ah sige, sweldoan na to ni. Uy. Gamay raman lagi ni hinagbasan dir eh. Uy, asa des Bravo di ay. Na, abi man ako gumana kay magsweldo na unta ko. Ay klaro ti mong tao. Matay boss, murag naisahan tato ba? Bilang, pangitaades balibot bi basig natulog to diha. Mangingi sa ko. Sige boss, pangitaan sana ko ha. Santong na to. Uy, parata uy. Uy, parata uy. Ya, araman day ka diya natulog.